Mabungahong kahaponon mga igsoon. Wala ta nag-live kay paggaw ko igsoon niya unya na ako'y atinan nga event unya na ako'y part nga mo speech ko. So dili ko makataas og istorya, but this afternoon igsoon na ako'y gamayng pagdasig ninyo. Mubo ra man ni siya, no? Kani siya nga pagdasig, so ako ni siyang gikuha kay mao ni siya giingon ni Jesus sa Marcos 8:36. Okay? So, but before na ako ni siya basahon igsoon, ako nag-aampo nga naa mo diha sa mayong kahimtang, mayong panglawas ug labaw sa tanan duol sa Ginoo. Amen. So, again, mabungahong kahaponon natong tanan, no? Fruitful Sunday everyone. Okay? Nagingon diri mga igsoon si Jesus sa Marcos kapitulo 8 bersikulo 36, nagingon diri, unsa may makuha sa usa ka tawo kun maangkon niya ang tibuok kalibutan apan kawad-an siya sa iyang kinabuhi? Wala gayud. Again, ingon si Jesus sa the book of Mark chapter 8 verse 36, nagingon diri, unsa may makuha sa usa ka tawo kun maangkon niya ang tibuok kalibutan apan kawad-an siya sa iyang kinabuhi? Wala gayud. So, giremind ta ni Jesus igsoon nga ang tanang butang nining kalibutan na temporaryo lamang. Ang tanang butang, mga kahago na ning kalibutan na ang atong pagpaningkamot. Way problema na, dili man sala ng maningkamot, mangandoy ta, natay ambisyon nga in the future mahimo tang successful, no? But igsoon mo ni timan igsoon nga kanang tanan natong achievement nining kalibutan na mabiyaan ra ni nato, no? Ang gusto ipaabot ni Jesus this afternoon ni Kristo igsoon nga unsa daw makuha nato kung ang tibuok kalibutan maangko nato. Bisan pag ang tibuok kalibutan maangko nato, it means bisan pa naa nato tanang bahandi, daghan tag kabtangan, katigayunan, nindot kay mga sakyanan, nindot kay balay, millions of properties naa nato, pero ang ending igsoon mawad-an tag kinabuhi. Ang gusto ipaabot ni Lord igsoon, magunsa man nga naa natong tanan pero wala tay hingpit nga relasyon ni Kristo, magunsa man nga kompleto ta, magunsa man nga nagbanig tag kwarta pero wala tay hingpit nga relasyon sa Ginoo, at the end of the day, sa katapusan, ang matubang nato sa hukmanan dili ang atong tinigom, dili ang atong kwarta, dili ang atong mga achievement mga igsoon, dili ang atong mga katigayunan, kabtangan, ang atong mga milyon nga mga bahandi igsoon, dili na siya maoy matubang nato. At the end of the day, ang atong relasyon sa Ginoo gipangita sa Ginoo. Sa tinuod lang mga igsoon, bisan pag milyonaryo ta, bilyonaryo, trilyonaryo, grabe ka kadato nining kalibutana, di ta kapalit og kinabuhing walay katapusan. Di na to mapalit ang kaluwasan. Ang kaluwasan libre na, mutuo ka ni Kristo, and aside from that, musunod ka ni Kristo, mga lagad ka ni Kristo, unya mo biya kas binuhatan sa kangitngit. That salvation, dili ni siya mapalit og kwarta. Ang kaluwasan igsoon, kinahanglan nga naatay hingpit nga relasyon ni Kristo. Atong dawaton si Kristo, tuuhan nato siya nga siya nga atong manluluwas, siyang nagpalansang ibabaw sa krus sa Kalbaryo aron makabaton tag kaluwasan igsoon. Ug mao ni timan igsoon, libre maning kamot, libre mangandoy, libre magtigom, but at the same time ayaw kalimti nga nay kinahanglan nato atimanon. Ayaw kalimti igsoon nga naay atong relasyon sa Ginoo nga kinahanglan atong seryosohon, kinahanglan atong klarohon kay mao nay maghatod nato sa kinabuhing walay katapusan. Ang John 14:6 po nagaingon si Jesus, ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Nay word nga kinabuhi, ang maghatod nato sa walay katapusang kinabuhi, dili ang atong mga dagkong tinigom, dili ang atong mga kabtangan, unsa man diha ang ato ang mga achievement igsoon, atong mga milyon igsoon, dili na mao kung dili si Jesus lamang. So kinahanglan na atay hingpit nga relasyon ni Kristo, nagtuman ta sa sugo sa balahon ni Kristo igsoon. Amen. So usa ka pagpahinumdum nato nining kahaponon igsoon nga mahimong walay kapuslanan ang atoang mga kabtangan, ang atoang mga bahandi, ibisan pa ang tibuok kalibutan, mahimo siyang walay kapuslanan kung walay Kristo ang imong dughan, kung wala ka nangalagad sa Ginoo, kung wala ka ning serbisyo ni Kristo, kung wala kay hingpit nga relasyon ni Kristo. Kay ako ning balikon sa katapusan, dili na mao ang mosalbar nato ang atong bahandi, dili na mao maghatag natong kinabuhing walay katapusan, dili na maghatag natong tinud-anay kalipay o kalinaw. Ako ning gibalik-balik igsoon, daghang dato milyonaryo nagikog ngano man kay ang tubag igsoon, ang yawi sa tinud-anay kalipay o kalinaw igsoon, dili kwarta kung dili si Lord.
Kabantay mo igsoon, daghang milyonaryo pero di sila malipayo, daghang nag-record, no? Nga naay mga naghikog igsoon nga wa may problema ang kwarta kay naay daghang kwarta. Pero naay mga igo-igo rang kwarta igsoon pero naay hingpit nga relasyon sa Ginoo. Malipayon, kontento, naay kalinaw, naay kalipay. Wa gyud naghikog sa panahon nga na-depress, wa. Hinduol ras Ginoo nga naman tungod sa Ginoo. In other words, mga igsoon, ang Yahweh sa tinud-an ng kalipay o kalinaw, mao ang pakigrelasyon nato sa hingpit ni Kristo. Amen? So, again, gi-remind ta this afternoon ni Lord nga, yes, libre mangandoy. Why problema nang magtigom ta? Why problema nang manarbaho, magnegosyo ta niya, daghan ta kay gitigom, igsoon. Why problema ang kwarta? Kaya ako mismo nagkinahanglan ko kwarta. Pero atong timan-an igsoon nga at the end of the day, maghusay kita sa Ginoo, ang gipangita sa Ginoo kaning naabatay kumusta ang atong relasyon sa Ginoo. Amen. So akong ikadasig this afternoon nga samtang nangandoy ta, samtang natay ambisyon para sa hayag nga ugma atong kaubanon ang Ginoo. Dili nato i-set aside si Lord, kung dili isentro ipatunga nato si Lord kanunay. Ato siyang i-partner sa atong pangandoy igsoon. Kaya at the end of the day, makuha pa na itong pangandoy, makabaton pa ta og mga kabtangan o sama itong mga tinguha. At the same time, naapatay Ginoo igsoon. Amen? Kaya kung atong palabihon ang mga material nga butang, atong palabihon lamang ang kwarta, timan ni igsoon, o sa kaadlaw, matubang taghusawmanan, o dili ang atong kwarta, atong tinigom, atong bahandi, may musalbar nato, may maghatag nato kaluwasan, may maghatod nato sa kinabuhing walay katapusan kung dili ang atong relasyon ni Jesus Christ. Amen. Again, John 14:6, I am the way, ingon siya, the truth and the life. Wala miingon dia nga ang kwarta may dalan kamatuoran ug ang kinabuhi. Wala mo ingon dia nga ang relihiyon mo ay dalan kamatuoran kinabuhi. Wala mo ingon da igsuon nga kaning dako kay kwarta nako sa bangko may maghatag ni og dalan tinuod nga dalan kamatuoran ug kinabuhi kung dili si Jesus mismo. Amen. So in other words, igsoon, dili man sala ning mangandoy ta, magtigom ta, pero ayaw jud iset aside si Lord. Timan at timan na ang relasyon nimo sa Ginoo. Kayo sa kaadlaw, mao kanay motubang sa Ginoo, dili ang atong matinigom igsoon. Amen. Dili na to atong matinigom. Mao ningon si Jesus nga unsa may maangkon sa tao. Kung bisan ang tibuok kalibutan maiya, apan at the end of the day pildi siya kay wa siya Ginoo. Nasa kwarta pero wa siya nangalagad sa tag-iyas kwarta. No? Daghan siya kabtangan, no? Natanan niya, why problema igsoon, tanang klase sa sakinan, mga kabtangan, properties nindot kay balay, milyon igsoon. Pero unsaon man lagi daw na kung naa na nimong tanan, pero mapildi pug ka. Ang imong kinabuhi, mao po na hinungdan nga mapildi ka. Kay Kristo, wala kay Ginoo igsoon. Kaya ako ning gibalik-balik at the end of the day, sa dakong adlaw sa paghukom, dili ang atong tinigom may matubang kung dili ang ato ang relasyon sa Ginoo igsoon. Amen. So ako mong gidasig nga yes, mangandoy ta, magtigom ta, praise God for our future. Ayaw gyud iset aside si Lord. Ayaw man dinili ang Ginoo kung dili iuban si Lord sa imong pangandoy. Iuban si Lord sa imong ambisyon. Iuban si Lord sa imong mga tinguha. Kay imo pang makabot ang imong tinguha, duol pa ka sa Ginoo. That way sigurado nga maangkon pa nimo ang kinabuhing walay katapusan. Usa ka gamayng pagpahinumdum nato nining taknaa sa kahaponon. Keep safe everyone. Ampo, amping, abanti, takanunay, para sa kamayaan sa Ginoo. To God be all the glory. God bless.